Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, "Ang akong gamayng anak nga babayi nasakit ug naglisod na. Adtoa intawon siya ug hikapa aron mamaayo." Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tawo miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babayi nga gitalinug-an ug nag-antos niini sulod na sa 12 ka tuig, bisan pag gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayod moarang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, "Kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako." Busa iyang gihikap ang bisti ni Hesus ug mitang-on dayon ang iyang talinugo ug gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Hesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi-lingi siya sa mga tao ug nangutana, "Kinsay mihikap sa akong bisti?" Ang iyang mga tinun-an mitubag, "Nasayod ka na bitaw nga ang mga tao nagpunsiso kanimo, busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti?" Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babayi nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Hesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Hesus kaniya, "Anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka." Samtang nagsulti si Hesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, "Patay na ang imong anak, busa nganong imo pang samukon ang magtutudlo?" Wala tagda ni Hesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, "Ayaw kahadlok, salig lang." Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Hesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, "Ngano bang nagkaguliyang ug naghilak ngan kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Unya gipagula ni Hesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, "Talita kumi," nga sa ato pa, "Inday, bangon." Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og 12 ka tuig mibangon og milakaw. Og hilabihan gayod ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, ug siya miingon, "Pakan-a ninyo ang bata." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain-lain lang yung style ni Jesus, no? Nahiusahay. Pero sa aning babae, naning hikap sa iyang biste, iya yung gipangita kung kinsay ni hikap. Aron tingali mahibaw-an, ma-expose ngadto sa katawhan. Nya kanisang bata nga iyang gipabangon, iya sang giingnan ang nananaw, ayaw mog panabi ha. Ngano man nga si Jesus nangita man atong babae, nganong wa na man lang to niya, total nahibaw naman siya og kinsay naayo. Nganong iya man yung gipangita, giingnan pagani siya siya mga tinun-an. Hibaw bitaw ka nga nagpunsisok ning mga tao dinhi nimo, nya mangita pag yung kag kinsay nihikap nimo, kadaghan anang gasi kadumugay na man gani na nimo. Nya iya yung gipangita, wa gi ni wa gi padayon gi siya pangita. Na, nagkurog-kurog hinoong babae, ayay sakpan ko ron ani. Ana. Nya ngilad biya nas unang panahon ang babae muhikap sa lalaki, labi na gyud kon ikaw masakiton, mopalayo gyud ka sa mga tao. Nya uman di gyud ka muhikap, labi na gyud og leader kana bang kuan ba, pangulo ba. Ano nang kurug-kurug ang babae, napatay ko ani, batuon ko ron ani. Nya nganong gi-expose man siya ni Kristo? Unsa may tumong ni Kristo, pakauwawan siya? Kay uwaw biya kay ito iyang gibuhat sa ilang panahon sa una, uwaw kay ito. Talinugan kag 12 ka tuig. Nya human musuot ka na mga tao, kinahanglan unta ka mo palayo kay kana manggong dunay sakit sa unang panahon, labi nagdako kayo ang sakit, grabe. Ang tawag ana nila gitunglos Ginoo, sad-an mo na sa unang panahon. Nya ikaw kung dagko kag sa ayaw duol sa mga tao kay matakdan sila sama na mga sanlahon. Kanang sanlahon itawag po na sila mga grave sinners, gipanis sa Ginoo. Mao nang adto ra gina sila sa layo kay gawas nga mutakod ang ilang sakit, ang ilas ang sala mutakod. Mo na yung mga mentality sa una ba. Nya gi-expose na noon ni Kristo. Aparte na noong problema ha. Sa may inyong hunahuna ka nganong iya matong gi-expose niya. Di ano'y angayang i-expose kay anak og opisyal. Giingnan na na sa noon niya, ay magpanabi ha. Libog no. Mo na ipagaing noon, ay mo pagbuot sa Ginoo. Siya ra ginahibaw. Pero sa akong bana-bana, ang tumong ni Kristo mao ang pag-expose, ang pag-publicize sa pagtuo nga tinud-anay. Kana bang tinuoray nga pagtuo? Kay kani manggong tinuod nga pagtuo mga igsuon, andam magpakauwaw, dili mahadlok bisan pagpatyon. Mo to gipakita ni Kristo ba nga ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, i-expose ang imong pagtuo. Nya ngano man to si Jairo nga gi bauran man ayaw panabi, na-expose naman ang pagtuo ni Jairo or ni Jairus. Siyunan ka, official ka, Roman official, unya nihapa kas tiilan ni Kristo nga imong subject man to sila mga Hudiyo sa mga Roman official. Mauna nga o di dito Roman official, pangulo sa sinagoga nya ni hapa siya sa tiilan ni Kristo. Wala, expose na kay itong iyang pagtuo. So di na kinahanglang i-expose pa. Kay kung isulti pa to nga gikuptan ni Hesus ang kamot sa bata, ayo dayon. Si Kristo mo musikat. Muna gusto ni Kristo atong ipadayag ang atong pagtuo. Nya unsa may labing nindot sa atong panahon karon sa pagpadayag sa atong pagtuo? Mao ang pagpraktis sa mga buhat nga gisugo ni Kristo. Ilingi anay mong tupad. Ina, unsa maroy imong gibuhat, sugo ni Kristo o sugo nimo? Eh, kasagaran ra ba nato ang atong gibuhat sugo nato? Sama aning pagsimba. Kining pagsimba, unsa may imorong tumo nga ni simba ka, sugo ni Ginoo o sugo ni nimo? Simba kay naara ba tay panginahanglan atong simbahan? Birthday ra baron nimo, simba tag sayo. Ana, sa panang ubang mga kuan, naara ba kay sakit, simba ta aron maayo ta. Asa man ta simba yan? Adto dito San Vicente kay makaayo naman sa nang San Vicente diha nga naas liluan, mangadto ta. Simba ta Padersiano kay mainis Padersiano kay di ta magduka, muhagok ra ta. Ana ba? Basig maura na imong gusto. O bita na usahay nga pre atong pista sa Santo Niño sa Nobina. Sos di lang kay 100 ka text akong nadawat, sige ingon, "Pader, nus aman imong schedule, nus ay imong schedule." Nako, ngano magsig pangitag schedule nga porting daghanang schedule Santo Niñong misa? Ngano mangutana gyud nga kanus ay imong schedule nga wa man ko tagai sa Santo Niño og schedule? Ang pagitaon ka na manong wa naidaghang pari dito, daghan pari nagmisa Santo Niño, napamagani mag-concelebrate porting daghana. Nya mangita gyud nga mangita tas atong uyon ba, ayaw. Eh karon, kinsay gasugo nimong musimba ka? Ang Ginoo. Oh, mao na usahay si Kristo galikay ana, gusto niyang likayan anato. Kana bitang gitawag limang gina pagtuo, ang tawag ana tuo-tuo na bang hain ganitong murag makapaborta adto din ta magponsisok. Mao ta na dinhi ako nang gi-practice nga kung manimba ta dinhi, arigid mo lingkod sa atubangan kay paras babae ba, muduol gid tas Ginoo to ang grasya. Kung mopaduol ta adto mo no mang lingkod sa layo, magpalayo nog paduol. Parehagong Jairo, ni duol yun ang iya ganing giyon, "Hikapa akong anak aron maayo." Ana de makahikap naglayo kay ka mauwaw. Ay, di ko din mauwaw ko, mauwaw ko. Ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, ang imong pagsimba, ayaw ikauwaw. Pakita gyud na na gani lingkuranan, arang-arang ni sister kay nilingkod gyud sa tubangan. Kasagaran gyud maunag abot og mulingkod basta misa ha, binlan ginaglingkuranan sa atubangan, magpaluyos lingkuranan. Ngano man kuno na be na may daghan din eh kani sila mga buotan man ni lingkod tubangan, pero naagi uban binlan gyud ana. Pero naay ipanghatag, naay ipanghatag, sus gyud, hala, box out pa. Kato na niaging kung ana to pista nang hatag in taon tag pack meals. Hala gyud, hinukutay, gitawag na ko diha, "Padir, atiman na kay pertigyo hukuta." Hala, blut. Ay, maglinya lang, maglinya, oh, di maminaw ba na yun tungod las pack meals na perting simpula, perting hurutas pack meal, daghan kay wa kakaon eh, blunggob man gyud. Pero misa gani, palayo palayo muna. Ang ato ra gyung giapas ba, kana ra gyung makaayo nato. Di na gani makaayo, mo palayo ta muna. Sa unang pagbasa niingon ang pagtuo nga gipuy-an ni Kristo, wa siya mauwaw nga nagpakamatay sa krus, wa sad siya mulunga sa pagpadayon. Bisan pag porting sakitas iyang giagian. Ngano man iyang gipadayag ang akong pagtuo ug pagsugot sa akong Amahan. Nya mao nang niingon sa diri sa atong unang pagbasa, kamo usab sa tay giingon, palandunga kun unsa ang iyang giantos ug kun unsa ang pagpailob taliwala sa labing pagsupil, labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya ug paglunga kay sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. So kini diyang pagpakamatay magsugod ni sa atong pagpakauwaw para sa Ginoo. Di ta mauwaw, magpabaga tagnaong para sa Ginoo. Pagsugod na kog serve sa simbahan 1984, nagtukod kog youth dito sa bukid, mga grade 12 pa ang akong level atos eskwelahan, second year college. Grabe ang panginsulto mismo sa akong mga kaliwat, akong mga iyaan o uyuan. Ingnon ko, "Kinsa ra gud ka? Kinsa kang mag-alig-alig dinhi? Tukod-tukod anang mga batanon." Ana, pag-abot sa nako simbahan, kay ning hangyo sad mi nga mukanta kunuhay kay choir-choir mi. Giingnan ra mi nga, "Ayaw lang mo diri," kay tan-aw sa gi-head to foot man kog tan-aw. Bati kay naw, nagtsinilas ra. Didto lang mo langob, didto mis langob sa Guadalupe. Kay ang langob sa Guadalupe sa una naa pa man na sa taliwa sa kakahuyan, wa man ay taong gapuyo diha. Nya maglakaw pa ka, lusad pa ka anang sapa. Adto, sige mi adto ga sir, mga 2 mi ka tuig wa mi kasuod sa simbahan aron mokanta. Didto ra mis langob. Og ngadto sa mga kapilya nga tuas bukid bag na misa kami ngadto'y manganta. Ana, pakauwawan kita. Atubangon pa mis mga NPA, ana, did-an pa mi pagkanta, labi na magabi, magsaba-saba, pabuthan pa mig armas dito sa kilid sa kapilya kay pahunongo na mig kanta. Ana, sige lang yun mig kanta. Bahalag mga matay. Ako masay tig-encourage nila, padayon ta, padayon ta. Mga kalima, kaunom ba ko ato gi convince sa mga NPA nga mo appeal ngadto nila. Balibad lang sa ko sa tinaro nga pagbalibad. Maglakaw ko, daghan kay mga kuros-kuros desdan kay perti namang pinatyanay didto. Gipamatay ato mga NPA kay gidudahan nga mga sa tawagan na kanang informer na ako na sa giduda-dudahan, patay gini siya ron. Ako san maglakaw ko, magabi ko naagay ni mo buto ani. Ako na gini. Ay na ba? Yap, sige lang yung baktas. Na ni resulta gyud na wa gyud ko maminyo, karon napari nako ni anak ko dinhi sa parokya sa San Vicente. Ya, dinhi sad, buwa say hadlok-hadlok. Sige gyud. Labi na ning pamaligyag slat, kauwaw ani. Sige baligyag slat, uwaw eh. Kaya mo kuno'y barog diri be, pamaligya mog slat, nya minus pag yun kay mo palit. Ambot ning ni ang nanimba ro, namalit na ba ka ni? Malit na mo. Congratulations. Nya magpakamatay ta para aning pagtuhua, pakauwaw ta para sa uban. Gigamit sad na sa mga santos, labi na ni San Juan Bosco sa iya sang pag-atiman atong iyang misyon. Grabe ang panginsulto, grabe ang panaot ngadto niya. Sige lang gyud siya, padayon lang gyud. Hangtod gyud namatay. Mao gibuhat sa ning Mother Teresa, gibato pa na sa Mother Teresa pagsugod niya atiman sa mga katong mga gipang-uod ang lawas ba, gahigda dias daplisdan. Gibato sa Mother Teresa sa mga Hindos. Sige lang gyud atiman. Nakalampos gyud. Nahimo gyud siyang pinangga kaayo sa mga tao sa tibuok kalibutan. Pero niagi siya sa tumang kalisod. Mao na ang atong pagtuo, ato gyung saksihan, di ta mauwaw, mupadayon ta. Nya di ta magpadaan ng sultis mga tao, ay padaan na. Ingnon ka nga mugwapa ka basta kuluran imong buhok, ay padaan na. Sundang Ginoo nga mo'y nagkolor sa imong buhok. Awa, di ba? Relax kay ka. Pero ang imong buhok wa mo haom sa gitan-aw sa kalibutan nga nindot. Pero sa matas Ginoo, ikay kinanindutan. Nya sa imo sang kasing-kasing, relax ka. Ngano man, sa matas Ginoo, nakalipay man kaniya. Magpakolor ka sa imong buhok. Ang sa may mahitabo, sa matas Ginoo, luod kay katan-awon. Ngano man, imong giusab ang iyang kabubuton. Ang suko mamunako. Nga imong kiskison imong kilay, kay ilisan imong badlis, matas mga tao okay ka, pero matas Ginoo, ingong Ginoo, nakaminos day ka sa akong gihatag nimong kilay, imong manggikiskis. Ingon sa dayon tong usa nga atong online parishioner, ikaw, pader ba, muingon ka nga gikiskisan ang kilay, ngilad, nagpatupi man lagi ka, gikiskisan man na imong buhok, ang imong buhok. Nako, pero wa hotdag kuha ang buhok aron ilisa nako wig. Wa ko'y artificial nga giilis niya. Kanang imo, imo man ang gikiskisan niya, giilisan nimo badlis. So ang tinuod imong gikuha, giilisan nimo di tinuod. Awa nay kalainan sa imo sang pag-ilis sa imong bana or pag-ilis sa imong asawa. Pinaagig divorce. Wa sa nay kalainan sa imong pag-ilis sa imong tiyan nga padung na muburot kay namabdos ka, kay nagpatukhang ka, nya imong giilisag abortion aron kunuhay slim kay ka. No? Wa nay kalainan sa imong pagkababay nga imong giilisan og mura na kag laki. Bisag babae ka or laki ka, imong giilisan og murag babae, di ka masukong Ginoo ana nga imo naman ang giilisan sigon sa imong gusto, sigon sa gusto sa kalibutan. Dili na ta mo antos sa pagsunod sa gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo, kuhaa gid ng sala. Ang gusto sa tao, pagpakasala. Mo nang ningos Kristo, "If you want to follow me, deny yourself." Kay kaning gusto sa atong self, pakasala ra gyud. Diin gasugod, kahadlok, kauwaw, unsa niya ikasultis mga tao. Muna si Kristo, gi-expose niya ang pagtuo, iyang gipakita nga andam tatang magpabaga sa atong naong basta partig pagtuo. Sige, lingian na imong tupad. Ingna siya, "Sugod karon magpabaga na tas naong ha." Ana, pabaga mos naong, pamaligya sa mog slots para sa ato din eh. So sunod simana og mahalinan mo bisag usa lang kada simana, baligya mog slot, congratulations. Naay ni ari diri nako nga niingon, "Pader, ika-50 na ni ka slots nga akong nahalin gikan sa akong mga kaliwat og mga higala. Ako'y tigrimit dinhi." Nga ako dayon siya gipanalanginan, "Pwede na kang mamatay." Okay, sinang ka na maligya siya slots. Para saan niya kung gibuhat ba? Iyang pangumbinsiron ng iyang mga kaliwat aron kuno makapalit nga rig slot. Siya to pa ko'y adtuonon, pader. Pero ang makatouch nako kadtong 10-year-old nga bata nga magsimbahan diri ba Domingo. Iyang pangumbinsiron ang iyang mga isig kabata hasta iyang mga iyaan, iyang mga uyuan para mopalit og slot diri. Dadon pa, "Pader, picture ni kay ako na sa ning na-recruit nako." "Ah, kuyaw ako nimo, gamay king bata." Siya, "Pwede na ko mosuod pagkasakristan nako." "Ayaw lang sa ika 13 anyos lang nimo. Ay lang sa karon kay GS pa man ka." Sa, "Sige, huwat lang ko." Ah, sige siya pamaligya slot. Kamo, hapit na lang mo mga matay, maligya mo. Oh, congratulations kung namaligya. Manindog na ta.